Ay, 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 ay. Oh, sama Kinsa na. ni nagkat-kat ani? Tiwang. Diin man ni. Andura lang eh. May sana kay paunahay mo sa dito no. Oh. Magay kamoy nakaunag kat-kat. Guys. Bisa mo? Wala. Pangita. Nya kay nang hugas bus kamot. Alright, bro. Ngayon ko nung kuko ko no tanoy. Ha? Sus, ang pinakambungan des kamputaw eh. Samot ko ng simod anak. Nangyari ka na? Pan. Urbaan nila. Sino ito ko na tilawan? Lami ba? Patis, nanay kamay no? Ito naman. Tamis nga aslom. Yung nakajero? Tamis? Ano man nabutangan ng sili no? Magdaw. Kung sumang ka, ano mabutang ba? Kaon ko. Siyam yan, may butang din. Pila ka buhok yung nakuhaan eh? Ito. Ako. Ikapito to ako ah? Oh. Salamat. Kung manguha mo ba? Ayaw mo pagpakita o manguha mo ha ba? Sakpan mo sa tagiya ba? Lele? Di nga yung tagiya. Ha? Tagiya dito. Ang tagiya dito. Kita din tagiya dito tanan. Tawan na dito pag tawan. Tawan. Uy, tawan na. Ako tagiya dito eh. Kaya mong kay kilubong dito sa. Bantay lang gud mo ha. Basig na. Basig pa priso niya mo. Ito Kaya tagiya. lokal, wala pulis lang ko. Ang makusol, lokal pa ko. Apa? May ina. Kita sampo ni Oras na kasukar. Haray! Sunay! Uy! Nana suka? Siyag! Nag-initiation mo ng mga kagwang? Ali ay. Sunay! Isod! Punta tanan! Ayaw rin pe! Tanoy, ang pinakaambungan. Awa, urutan na ng Ayaw rin pe! Di mo para to. Mantay nakatag-iyag mangga eh. Wapo si Tanoy! Ano? Wapo si Tanoy! Tanoy, si Noah, Kiwang! si Juan K, Jan Robert! John Robert. Upaw! Sige Be, na. babay na guys! Babay na guys! Babay na. Hello guys! And so I